Sa ngalan sa Amahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanim. Mga igsoon karong adlaw ang ikakahaag upat nga Domingo sa tuig mao ang atong pagpasidungog sa Santa Cruz ug karong adlaw mao gihapon ang mausab ang National Catechetical Day. Maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako ug dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na muyo kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo kauyampo sa Ginoo nga atong Dios. Galoyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadulon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadangit sa iyang mga tao, dinhi sa lupa,
sa himaya, sa Diyos Ama. Magampo kita. O Diyos, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot niya kaming nagaila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takos nga budawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ubay kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid Sahor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pa ilog, samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo may padala kanilag mga bitin, ug nga malala, ug gipamaak ang mga tao, ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami, kay nagbagulbul man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin, busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin, kun makakita ni ini, dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulo sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatiya lungsod ko ang akong pagtulunan, ipabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablian ko ang akong baba tiya sa sambingay, ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usap,
bahin sa Dios. Nainumdum sila ngang Dios, mao ang ilang bato. Ug ang labing halang dun Dios, mao ang ilang manunubos. Apan ilas siyang gisuluban sa ilang mga baba, ug gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing, nagbudhi kaniya. Ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Bisan pa niya na silang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang mga sala, ug wala sila laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungo. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kagalingong kabubuton. Iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sa makanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanila. Kinutlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw ni Kao o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niya itong nanaog, gikan sa langit, ang anak sa tawo. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga, nga gibutang og tukon, ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton og hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ang atong kalibutan karong panahuna, mauswago na kaayo. Nga kita wala na nagkinahanglan nga maningkamot aron makabot ang atong mga katuyuan. Dili na nato kinahanglang sulbaron ang mga numero, pinaagi sa addition, subtraction, multiplication o division. Naa kitag mga calculator o computer nga motabang kanato o baghimo niini. Dili na nato kinahanglang daruhan ang mga umahan tungod kay ang mga traktora o uban pang mga makina maoy maghimo niini. Dili na nato kinahanglang mangadto sa mga sinihan aron mananaw og mga maanindot nga salida. Pinaagi sa mga USB flash drive sa atong mga cellphone ug mga tablet, makatan-aw na kita sa atong balay ug mga maanindot nga pelikula. Kining mga nagkalain-laing nakaplagan sa teknolohiya nagahatag na karong panahuna og gamay nga higayon sa pag-antos. Life has become so comfortable. Tungod niini, nawala na ang bili o pagkamahinungdanon sa pag-antos. Dili na nato gustong mag-antos o ginalikayan na nato kini. We simply want to reach our goal or happiness or success without suffering. Sa laing pulong, nahadlok kita nga mag-antos. We have three attitudes toward suffering. First, negative. That is, those taken by people who would pay the price just to avoid suffering. Second, perverse, that is, taken by masochists who find pleasure in suffering inflicted by others. And third, positive, taken by those who are engaged in a struggle which requires them to accept suffering on the way to victory. Isip mga Kristiyano ang atong panghuna-huna o attitude sa pag-antos kinahanglang ultra positive o labaw pa sa positive. Kamao ang pag-antos nga may koneksyon sa kaluwasan, sa katawhan, sa sala, o connected with the redemption of man from sin. Kini mao ang padulong sa kahimayaan. The Lord Jesus endured the suffering we can never endure because of His love for us. But God raised Him up, and He is now glorified and is seated at the right hand of the Father.
Aron maluwas kita sa atong mga sala, ang anak sa Dios nag-antos. God's justice for our sins has to be justified and satisfied. And this was done by our Lord Jesus, who endured a shameful death on the cross. Siya nga nag-antos, nagdala sa atong mga kahuyang, ug nagpas-an sa atong mga kasakit. Sumala sa atong ikaduhang pagbasa karong adlaw, nagpaubos ang Ginoong Hesukristo ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Tungod kay mao ang kabubuton sa iyang amahan. Dili siya masochist nga nalipay sa pag-antos nga gipahamtang sa uban. Nag-antos siya tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa iyang amahan, nga ang anak kinahanglang mag-antos para sa kaluwasan sa katawhan. The Lord Jesus could have destroyed those who stood around the cross and taunted him, "If you are the Son of God, come down from the cross." But instead, he prayed, "Father, forgive them, for they know not what they do." Busa ang pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo, ultra positive o labaw pa sa positive. Kini adunay koneksyon sa atong kaluwasan. Ang mga pag-antos maghatag kanato og mga mahinungdanong bili nga mahimo natong bansayon sama sa pagkamalahutayon o patient endurance ug pagkamapausanon. The more we suffer patiently the sorrows of life, the more we increase our heavenly merit. Pagabalusan dito sa langit ang pag-antos nato nga malahutayon. Ang pag-antos sa gidawat nga may himpit nga pagtuo, magdala og dakong panalangin gikan sa Ginoo. It is a great blessing rather than an evil one. Ang Ginoong Hesukristo naggatudlo kanato unsaon pagpas-an sa atong mga pag-antos. Sigurado gayud nga adunay pag-antos ug kasakit nga kita masinatian sa atong panaw diri sa kalibutan. Ug mahinungdanon nga kini atong pag-aantuson sa minatarong paagi. Kung gusto nato nga makadawat og kaayuhan nga espirituhanon sa atong pag-antos sa kinabuhi, kinahanglang dawaton nato kini nga mainantuson og pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan gayud nato ang kapistahan nga ginasaulog nato karong adlaw. Tungod kay kini nagapahinumdum kanato kung unsa ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo para sa atong kaluwasan. ug unsa kita isip iyang mga sumusunod. Kini nagapangutana kanato kung ang Ginoong Hesukristo muduol o muari kanato, muduol ba usab kita kaniya? Do we share the obedience unto death that the Lord Jesus had, and that we cannot escape if we would be His members? Pila kanato ang nag-antos karon para sa atong Ginoong Hesukristo. And so let this feast of the exaltation of the cross do more than raise up mere emotions. Hinaut unta nga kining kapistahan magdala og grasya nga kita mamahimong mga masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan kamatayon sa krus kung kinahanglan, tungod kay kanang kamatayon o pagkamasinugtanon inubanan sa paghigugma, makahimo kanato nga mga sumusunod sa Ginoong Hesukristo ug makahimo kanato nga makigbahin sa iyang kahimayaan. Manindog ang tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta,
ug kang Hesukristo iyang anak nga buktong Ginoo nato, nga kipadamkang sa lang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Dios Amahan, nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron magpakamatay alang kanato dito sa krus. Moingon kita, pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang simbahan, dinhi sa kalibutan, makigbatok hangtod magmadaugon, ubos sa panalipod sa krus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang katawhan sa matag nasod ug kultura, makakaplag og kagawasan ug kalinaw, pinaagi kaniya nga gibayaw sa Dios ngadto sa kahitasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga sila nga nanagbarog, nagpaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, makakaplag og paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw ug pakighiuli. Mag-ampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaom sa hingpit nga pag-alim diha sa krus ni Jesus. Mag-ampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo. Mag-ampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Mahigugmaong Amahan, niining kinabuhia ug sa sunod, ang among paglaom anaha diya sa krus. Itugot, ang among mga pangamuyo samtang nagdaig kami kanimo, tungod sa imong mga kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamatan ka, karuno among Diyos, kay higasan mong kami ng Kristo Jesus, ang imong anak sa kaangturan, na imong among kasakaron, utli o ginpi, tapos ngayon sa imong kahalangnon, upos sa o Diyos, ining panukinin mo. Mga bayan na nangagikataw sa kanimo, unta mga putya sa usang paagi, higit sa kadaghan sa mga ubas, sa kailinon ang hihimo. Daghan ang uhay sa
Mga igsoon, pagapo kamoron akog inyo sakripisyo, dawato ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan dito sa altar sa krus, maghinloon ta kanamo sa tanan namong kasaypanan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, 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 na Ginoo, puno ang langit ug lugar sa imong himaya. Hosana sa kaligtasan, Hosana sa kaligtasan, Hosana sa kaligtasan, Hosana sa kaligtasan. Daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaligtasan, Hosana sa kaligtasan, Hosana sa kaligtasan, Hosana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw, Amahan, ug giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw mga tawo alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka puti nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, aniya kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong Espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usabog midayeg. Mihatag ni ningganto sa iyang mga tinun-anog miingon, dawata kini ug Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhayang kasabutan, ang dugong ayula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa puso pagtabanhan mo, na amo na karoon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Amahan sa paghandom sa kamatayon, gagiantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayap nganha sa langit. Kami andam sa pagsukat kaniya, sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalat kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Agustin ug sa tanan niya mga santos, nga imong gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nga anha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Leo among Papa, si Jose among obispong tigdumala, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinhugi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan, dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagingot ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang amon mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang timaan sa kalinaw o panagdait. Kini mawa kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili og angay mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo, Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nang hasa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy nga makabuhi nga krus, kini among kipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Iduko ang inyong mga ulog atong pangayoon ng panalangin sa Dios. Ang Diyos sa tanang kahupayan, maghikay unta sa inyong mga adlaw, diha sa iyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Amen. Magluwas unta siya kaninyo, kanunay sa tanang kasamok, ug magligpon sa inyong mga kasing-kasing, diha sa iyang gugma. Amen.
Mulabang unta kamo niining kinabuhia nga buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuo, paghigugma, ug makugihon diha sa mga maayong buhat, aron mulampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Amen. Ugang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahalog Anak ug Espiritu Santo, mukunsat unta kaninyo ug magpabilin kanunay. Tapos lang atong santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.